So, hindi makita yung tsura. Bonami Pakita ka na din popcorn. Ha? Patulog. Ano si kuya? Puli na kami. Dami, tulog ka daw ako. Bata. Oh, try mo. Liwat-liwat mo na. Na. Books. Kabalo si Regine mag-read. Doll. Drums. Car. Car. Very good. Clock. Bike. Wow. Lollipop. Heart. Wow. Bread. Ano ne? Ball. Zipper. Book. Wow. Robot. Bag. Wow. Pen. Pencil. Wow. Clip. Ball. Wow, very good. Ine, bread. Wow, ine. Donut. Wow, very good. Kiss na kay mami kay very good. Kiss mami, very good. Mwah. Wow. Gani mahibi ka gid nga ilak ang hindi ka na nila pagpa-istoryahon tapos mahibi ka gid nga mahibi ka gid. Ha? Hindi ka maghibi yay tapos pag abot di sa balay mga abay ka pa sang mga tawo de. Ha? Mga away ka gid dayon niya. Pati diri mga away ka ha, hindi ka na magampang liwat sa buwa. Kumuna muna ka malang gali magibibi ka malang. Ano gitu ya? Lagi istoryahan now? Wala na sila, hindi ko gani mabalaan kay hindi ko gani sila magpasa, hindi ko gani sila sila hambal. Ay, hindi ka magbayis na daya kung hindi sila magpamamati sa iyo. Babayis na da. Babayis na daya. Pag hindi ka mamati, pangita ka iba nga istoryahon ka sa pangon. Bago lang abot talin sa hampangan. Pamalas pa sa kabala, so ka-cry pa sa may kontra naman sa ay Nakuya ko kaya. hindi magibe. Good night na, Dad. Good night, Daddy.